Baha sa karsada nga baho ug adunay sagol nga mga basura ang naghatag og sakit sa ulo sa mga tao diha sa Dan Bonifacio Barangay Tinago ning Dakbayan sa Subo. Sayra nato ang sitwasyon nila pinaagi ni ining report. Nakamugna og baha ang nasinating uwan sukad kagabi sa pipila ka mga dapit sa Dakbayan Sugbo, ilabi na kadto mga balay nga haduol sa masapa. Ang Bonifacio Street sa Barangay Tinago daw nahimong sapa o dagat nga mubaon kung dunay mga sakyanan nga mulabay. Ang tubig nga nanimaho, dunay sagol-lapok nga naghimo nining langug. Aduna usay daghang mga basura nga nasagol sa tubig lapok diin giingong gikan sa niawas nga sapa haduol sa dapit. Ingon ni ang sitwasyon diri sa Dan Bonifacio sa Barangay Tinago sa Cebu City. Kung nato makita ang baha nga sagol lapok unya hilabihan pa yun ka baho mga kapuso. Dugay na kuno ning problema diri sa mga mulupyo diin pila na ka mga mayor ang niagi apan wa gihapon kini mahatagi og solusyon. Suba sa mga mulupyo nga bisan og way uwan dili mahubsan og tubig ang ilang dapit ug mosamot kalawom kun masinati ang pag-uwan. Dakong kahasol sa mga nagpuyo daplin sa kasada ilabi na kon mo pakuso og padagan ang masakyanan kay adto silang balay mo pisik ang baho nga tubig. Nagdala usab kinig hulga sa ilang panglawas. Kinsa may mosulba na ni mag-ampo na lang ni nga moagi na sad ang mayor nga makit-an ni nga mao ni ang sitwasyon kay bisan o magbuta sila aron dili matugsaw sa baho nga tubig apan nabalaka ang mga tao sa posibleng sangputanan sa baha. Ang problema na sinati nila sulod na sa taas nga panahon, busa nang hinaot sila sa tagline karon sa administrasyon nga Singapore-like city. Malakip ang ilang dapit nga malimpyo ug mahatagan ug malungtaron nga solusyon sa problema. naunsa naman niya karon o tanawa Singapore-like man kata. Kano sa pa man ni Singapore kung ingani among sitwasyon diri, di ba? Ang Dakbayan sa Sugbo mideklara na gubat batok sa baha din usa kini sa ilahang gipatutukan. Subay nini nang hinaot usab ang mga apektadong mulupyo og kadtong moagi sa dapit nga mapadali ang pagsulbad sa problema. Kauban si Clover Lumayag og Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.